anyway, nakabati naman mo aning statement ni BBM. Ato lang na mahigalang i-discuss. So, kini ni ang iyang giingon, ang tuwa diha, NBI, ang Marines, o giumasad ang USAA, ang Office of the Sergeant at Arms sa Senate. Yan ingon sa wala instruction nga hulihin si Bato. So kung wala instruction gikan ni BBM, kinsa may naghatag og instruction? Ibutan ka lang, wala instruction gikan ni BBM. Nagbutbuot sa Trillanes, ani? Kana kung tinuod ha, kana kung tinuod na yung isulti. Na wala instruction. Nga naman, di man po maayo mo hatag kag instruction sa pagkakaroon. What ta sa Supreme Court? Kaya doon naman mga higalay petition na nga tuan na Supreme Court. Ang Supreme Court ni hatag naman og 72 hours nga patubagon sila. At ulo sa paminawa na, umuhatag instruction mga kigalaan nga naapay pending kwan, medyo sobra na po ka binastos, no? Kay mura man mga higala, go nato tahura hinoon ang atong judiciary anang kalakiha. So ang ato ana, og ako mismo akong opinion, na naman na Supreme Court, whatever decisions that the Supreme Court will come out, within karong simanaha, kay of course gitagaan sa 72 hours. After ana, basahon Supreme Court na mahigala, mahimo sa decision labot ana, atong i-respect. Wala na. Para nga di na magubot. Moingon gani mga kigalaan nga kon kay. Moingon gani mahigala Supreme Court, we stand sa atong konstitusyon nga mas supreme gyud atong konstitusyon, di biit. Pero moingon Supreme Court atong tahuron ang ICC, di okay. Para nga dili na magkagubot. But kagabi mahigala kon pa kayo, kanang premature pa kayo. No? So kaning pamahayag ni BBM nga why instruction nga dakupon mahigala si Bato. Kinsa may nagbutbuot og dakop gahapon nga ingon man nga naami dili kay nadakpon. Wa hinon ni detalye kung kinsa dakpon. Una na iadto man ang nahitabo. Unsa man iya tinuod ning kang BBM nga why instruction gikan niya? So kung tinuod ni nga why instruction gikan niya, kinsa may nagbutbuot anang mga instruction? Or kini kang BBM istorya lang ni nga why instruction gikan niya pero do na instruction nga sekreto lang. Kana laruhon tani kay ang mga tao ba, labi na mayon, ato mga Senado gunas Pilipinas, dili na war zone, mo nang doon na bitay uban nga, lain-lain lag comments, ang asa atong reporters kundi batak, mahigala nga na-assign sa Senate, na appeal po doon na po may comments, mahigala nga, labihan ko no kayo ka, hadlukan. Actually, ka naman ko among reporter na, masahin kag Senate, masahin kag Malacanang, masahin ka sa lower house, na may mga reporters na na-assign. Pareha na nato dili, natay reporter assign sa Capitol, natay assign sa City Hall. Dili sa mga police reporters. So, wala na maanad, may mga buto-buto, wala na maanad. Napo tayo mga reporters, ipadaan na itong na mga gira, gyud. Da ka na, mga anad na sila. Katos kundi batak, tayo na yung pagkadungong buto ato dahi. Kaya nga naman, first time sa Senate. Mabitayngos kay tanong, first time nga nakaramdam ang Senado ng ganito. First time. So, muna giingon ni BBM ha, at ipadayon mahigalan iyang pamahayag. Okay, proceed names. Yung resolution ng Supreme Court, mga alas 4 yung kaninang hapon, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Kaya nung kausap ko si Director Matibag, sabi niya walang NBI doon, nandito lahat kami sa opisina. At ayun po, ay dahil kong mapaalam na sa lahat ng ating mga kababayan, itong pangyayari na ito, ay tayo maging kalma lang po. Nakausap ko na si Senate President Alan Cayetano at nag-agree kami. We agree that the thing to do now is to tell our people all to calm down and we will get to the bottom of this. Alamin natin kung sino ang gumawa nitong gulo na ito. Ito ba ay talagang nagka-inkwentro lang o ito ba ay may kasama sa mga distab o nagsusimula ng gulo? Kailangan po natin malaman yan. Kaya mag-iimbestiga sabay ang Senado at saka ang PNP tungkol dito. Masasabi ko lang at para hindi po mag-alala ang taong bayan, hindi po gobyerno ang gumawa nito. Walang pumasok na tigalabas na sundalo, na militar, na NBI sa Senado. Hindi po natin alam kung sino yun na sumubok na pumasok at saka dahil doon ay nagkaputukan. Aalamin po natin. Apos.
Boss, ha? Di natin alam, ha? Huwag pa kaybaw ang Commander-in-Chief. Aalamin sa... Mahina o tama aybawan niya. Iso magkaning Tagalog. Hindi pa natin alam. Aalamin natin na ha? Alamin diha. Bitaw kay kanana ang Commander-in-Chief ko ka. Ang tanang intel, tanang nga mga info na ani mo. So, wa pa ni may bawi kung kinsa ko no, wala man ko na isuod nga taga-gobyerno. So, kinsa man na ni nagpabuto-buto dito kumauho na. O dili ta kahibaw aning kalakihan, medyo dakong insulto ni kay naago dito, the same floor, doon na mahigalang buto-buto sa mga pulis o sa mga marines. Ha? Naunsa man ang kalakihan. Sige, proceed, Nems. Kinukulikta natin ngayon lahat ng ebidensya na nandiyan. Maraming salamat po. Kalma lang po. Asahan ninyo yung gobyerno po ninyo. Hindi gagawin ito. Okay. Sige, mo na mahigala ang pamahayag ni BBM. Balikan ito gamay itong buto-buto dong. Tanawahan na ara, the same flora. Ano di man maalam kanyo? Nara dia, ha? Tama mga Marines, Okay, boss dong. Kini mga Marines, usa man mga pulis, usa man ngano man nga doon na may buto-buto, usa man wa sa kaybaw na alaman sa duol, way na kaybaw ani bisag kinsa. Wala maklaro na to ni, mura man kalakihatag. Kinsa man na nagpabuto-buto diha. O wala mahibaw hai man grabe ha. Kadaghan ang pulis, kadaghan ang Marines nga naa. Or unsa man to? Sila ray nagpasalba-salba adto kunuhay, unsa man kalakiha? Kalma ra kini mga pulis o mga Marines kay gumikan hibaw sila nga sila rin nagdrama-drama ani mo nang kalma ra sila or kalma po ni mga Marines kay anad po ni gira nga dinagko. Tan-aw to kay adi man gamay ra man ang butuhan. Dipindi mo na sa imong experience makikilan gabati kag butoy ana. O ga taga Senado ka nga kuan, reporter ka nga naagi ka sa Senado, makaikagala kuyawan ka kay pero katong reporter ipadaan na daan nato dito sa Marawi, adi na to kuyawan gin. Kining Senate mahigala mao ni ang so far ha sa mga nanglabay nga mga administrations na ilan ni sa mahigala nga independente. In fact, mao ni mga kagalaan ang mas independent man sa House indikin. Kining House of Representatives, kining mga congressmen under the dictate ni sa Malacañang. Tungod lagi mahigala kay muuli kas distrito wa kay madang project na mao puna nga mo sakay-sakay lang pud ka unsay gusto gyud Malacañang. Mo na tinuod no. Ibig mangutan na mo sa mga congressman. But kining Senate god ang mga constituente nila ang tibok nasod. So mo na nga sagad ang Senate unsa gani issue mga kagalaan mo tan-aw gud sa hain dapit mahigala ang unsay issue unsa simpatiya sa mga tao because otherwise og mo dili sa ka mahigala makarelate unsa ang tinuod nga sitwasyon sa katawhan, delikado po ang imong karir pagka senador. Basin og kutob ra ka diha, hindi kasunod eleksyon di na ka senador kay wa ka relate sa mga tao. Straight to the Mo na point. ikaw senador maniid gyud ka unsa ning hitabu agyod. Mo na nga sa una pang mga administrations kanang Senate mo baro ginaday.
In fairness, ha, bisan sa una pa nga mga administration. So karon, at least ang Senate ba makuha na to nga independence sa pwede diktahan lang sa Malacanang. Kung panalitan tarong ng ipatuman sa Malacanang, di okay. But naa mahigalay usay di magkabangi ang ilang mga opinions, basta at least na mo stand mga higala. O kana mao ang Senate nga so far mga kagalaan, doon na sila'y kaugalingong stand mahigala sa mga issues. No? So, kining hitabo aron naa magpinusilay sa Senado nga mauna mahigala ang usa sa mga bulwark of democracy, bati kay paminawon. Di ba na war zone? Mabita akong giingon, bisa ganit itong reporter nga naa na-assign sa Senate, wala maanad o buto-buto, manang pwedeng kurata yung taong kundi batak. Kanang ma-assign kag Senate, ma-assign kag Congress, anad ka na mga debate diha, muna imong coverage diha. Pero kanang aksyon nga buto-buto, wala na. Dili na mahigala itong mga reporter si Padan, itong Marawi, doon na yung mga gira. Mao po na ang institusyon sa Senate, dili na war zone. So muna nga, medyo, ang ubang naso nagtanaw na ito, murag kuhan kayo ba? Ngano na inana man napita? Ngano na, unsa man na hitabuan diha? So diin man gikan ng maong attacker, kung maohon eh. Nga di same floor naman,